Maayong hapon, mga igsuon, aron masabta nato ang gibati ni Jesus sa mga ebanghelyo karong simanaha, bali ka pagbasa, John chapters 5 to 10. Nga human sa tanan niyang pag-convince, pag-explain kung kinsa siya o kung unsa unta kanindot ang kaluwasan nga iyang gidala. Sus daghan gihapog wala mo tuo. Pagkasakit. Mao di ay nga diri sa ebanghelyo karon giingon mibalik siya sa suba sa Jordan kung asa siya gibunyagan ni Juan. What do you think was the reason nganong mubalik pa siya didto? Kahinumdum mo didto niya nakuha ang assurance sa iyang amahan. Ikaw ang pinangga kong anak. So posible human niyag ampo didto pagkataod-taod nakaingon siya, wala ko mag-inusara, the Father is with me. Padayon. Mga igsuon naa di ay na no, kanang usa ka lugar ba nga kung imong balikan pag-adto, mabalik imong kusog og kadasig, ma-recharge ka. Ilabi na panahon sa problema. Kahinumdum ko sa kanta, kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, doon tayo nagsimula. Mga igsuon, ikaw kaha, naapog kay kanlungan? Asa ang imong kanlungan? Kanang lugar nga kung imong balikan pag-adto, or imo lang hinumduman, mabalik imong kusog og kadasig. Ato kang awaton si Kristo, no? Nga kanang panahon sa kaluya, mubalik ta sa atong kanlungan. Doon tayo nagsimula, mangarap at tumula. Asa kaha imong kanlungan, mga igsuon? God bless!